Welcome back to my vlog, guys. So karon na ako sa Kansaluay bukid sa Oslo. Mao ni ako ang yutang na tawhan. Ako ipakita ninyo ang klase-klaseng linya ni siya sa mga gabi, bisol, biga. So pa ni siya, no? Bisol. Pero linya na sila noy, di ba? Oh, mura na linya sila. Ato rong ma-interview ang tag-iya sa maong bisulan. So daghan kay nangutanan ako mga higala ug unsa jud kuno ng bisol. So karon atong i-interview si Noy Tikyo nga maoy tag-iya ining bisol. Oh nong, mayong buntag nong. Sus, nakita kita nong. Kanang nanong nagtanom naguna-una magkagtanom ini nong. Nagtanom ko ini tungod kay ini makwarta ko ni mahimong ko ni harina ro niya. Mahimo din siyang harina. Mahimong harina ko no. So mao ni nga nadasig ka og tanom ini. So kani sa ingani nga kuanang yuta nong pinaka kuan ni ang mag-estimate na to ining gasto kaya. Gasto ni 30,000. 30,000 sa imo lang ng pagpatanom. Unya ang pahambok. Pahambok nimo. Unsa ba imong fertilizer no kaning gamit nimo? Hindi sa manok niya ako ang sagulan o gal nga kanang komersyal abuno complete urea 18.6 o kanang butas. Okay. So na kay trabahante ini nong na trabahante. Kay trabaho to ay. So naa jud kay trabahante. So okay, di naman madalag ko ano? Di mo dala. So mo ni say bisol nong no? Mo na bisol. Mo ni say bisol. Nya. Kanang pila kaya ka bulan no? Usa ni nato makit-an nga naa na siya unod. 7. 7 ka bulan. So kani siya murag kay natungas man ko dire nga nag-ugmad pa mo ining maong yuta. Isikyo man to nga time pila na kaya ni kabulan nong? Kuan tulo na. So hapit na kita makakaon day ini. Marso buharbis na Sige nong, salamat kaayo. Sige, salamat po kayo. Salamat. Atong suruy-suruyon ang sige, suruy. mga pila kaya ni mo kakuan, pila kaya ni ka punuan. 1,500. 1,500 daghan gyud ay no? 1,500. Nya kani imong itinong na ni siya kuan, na ni siya mo supply ra nimo or imuha ra ni siya? Order gila ko ni. Order ni nimo. Asa to mag-order ini no? Yo ganahan tang mo. Basi ganahan silang mo, ang ako mga subscriber ganahan silang. Order ko ni. Manano? Ultra. Kalot. Ang uban nila dito kuan gawe ilang laling. So ako naibaw-an nimo nung Tikyo kay silingan magyud ta. Sa una pagud ka nanguma. Nyang akong naibaw-an nimo na kay siman, nagdaga na kang professional nga mga anak unya. Nganong sa imong pangidaron nadasig pagyud ka nga manginabuhi o mag-uma? Malingaw mo ko dayo. Kay malingaw jud ta. So nahulog na lingaw-lingaw ni nimo nya. Malingaw mo. Malingaw jud ta. Tanaw ko ako mga tanom. So wa po ka kapuyo no, nangurug-urog na ba mga tuhod? Wala. Wala ra jud. Simpa ko. Ya salamat kayo no nga sa imong panahon.